Good morning mga Hacker Friends! Ubaninasad kami today sa Agristorya sa ATI Webinar Series! Good morning, Cass! Good morning, Mark! Good morning sa itong mga Hacker Friends diha! Online! Ug karong adlaw atong pagatunan ang waste management practices and techniques gikan sa atong kitchen and garden waste. Nga kani mahimo di ay natong magamit sa pagpananom o pamuhi sa ato ang mga kahayupan. We hope you are ready sa 45 minutes na itong panag-uban o panagstoryahay mga Hacker Friends, kauban ang atong expert. O gatang ang announcement sa ating tanong of the episode for last week sa pangutanang unsa ang benepisyo sa mga biopesticides. Ang maong winner makadawat sa atong mga promotional materials sama sa mug, t-shirt, payong o 330 ml nga fermented fruit juice o fermented plant juice sponsored by Binaon Agroforestry Farm. Exciting gid kaayo Mark and Kim, and we will make our learning more exciting and fun. Aside sa ato ang ating tanong of the episode, aduna tay bagong padula para sa atong mga estudyante. Mao kini ang gitawag nato nga asa si Ani ug si Kita. Mao ni ang mga mechanics. Una, atani ang pagtunga sa masaganang ani, mataas na kita logo. Sama aning naa sa inyong screen. Ikaduha, tulo ka logo ang inyong makitaan sa tibok episode streaming. Ang ikatulo, amo kini ibutang sa bisag asa nga butang o tao nga inyong makita sa screen, sama sa tasa, lamesa, TV ug sa amo ang mga host. Ikaupat, pag makita na nimo ang tulo ka logo, i-PM dayon ang inyong ang tubag kung asa ninyo nakita ang tulo ka logo uban sa inyo ang mobile number. Kay kamo adunay chance makadaog og 100 pesos worth of load. Ang winners will be announced next week. Alright! Ready di ba mo magtuon? Kaya amo nang ihatag ninyo ang atong expert para ni ining episode. Atong ibalik ang sekreto sa malambuong pagpanguma, kauban ang tag-iya sa Jaya Secret Garden, Mr. Jonah S. Bayan. Sa sulod sa napulo ka tuig nga ako nag-practice sa urban gardening, ako gyud natun-an, nothing is useless. Tanan nga naa sa atong palibot, pwede nato magamit ug pwede nato nga mapagkakitaan. At the same time, makatabang kita sa atong kinaiyahan. Ang kasagara nga problema kanato karon, dili nato malikayan nga usahay mismanage nato ang ato ang mga natural atong mga resources sama sa salapi, sa atong panahon, sa atong mga effort, sa atong mga kahago. Ug labaw sa tanan, atong na usikan ang ato ang mga natural resources sama sa paggamit sa mga energy nga gihatag kanato ni Haring Adlaw, sa mga tubig, ug labi na pod sa sayop nga paggamit nato sa atong mga yuta. Nga instead nga ato siyang ipa-fertile or ato siyang ipa-productive, naay panahon nga usahay masipyat gid ta nga ato na hinuon siyang gipatay ang quality sa atong mga yuta. So kung dili nato ma-manage og ayo ang mao nga mga resources, naay posibilidad nga mo resulta kini ngadto sa mga kalisod ug uban pa nga mga posibleng problema sa ato ang society. So karon nga episode atong tun-an ang mahitungod sa unsaon pag-manage ang ato ang mga gitawag og waste. Kay utrohon ako, there is no useless thing. Naalay posibilidad nga masipya ta pag
huna-huna no or mga sipyat ta pag-utilize sa tanan nga pwede nato ma-utilize nga mga resources. So tuna nato karon nga episode ang mahitungod sa unsaon ang atoang mga waste sa atoang kitchen ug unsaon nato pag-manage ang mga waste sa atoang garden. Dili na to ikalimod nga sa karon nga panahon nag-atubang gid kita sa global nga mga issues, global nga mga problema sama sa kawalan-on, sama sa problema sa pagkaon. Apan fight lang. Atong tun-an karon unsa ang atong mahimo sa ato ang mga tugkaran nga makatabang ta sa mga problema sa ato ang kinatibuk-an nga society. So ang usa nga ma-introduce nako nga atong tun-an sa ani nga episode is unsaon nga ma-fight nato ang ma-manage nato ang ato ang mga waste, no? So usa sa akong i-recommend nga pamaagi how we can fight sa ining gitawag natong war against wastage is kining pag-establish sa zero waste urban garden. Kung unsaon nga mahimong zero waste ang ato ang mga panimalay, mas maayo nga ato himuon kini nga diversified. Okay? Kung naatay enough nga area nga pwede nato mabuhian sa atong mga baboy, manok, isda, pwede nato mabutangan sa ato ang mga aliwati. Pwede ato kini siyang i-establish para naay magtabang sa ato unsaon pag decompose, unsaon pag turn into useful ang mga waste na unta nato nga ma-produce sa atong mga kitchen o sa ato ang mga garden. Tuna nato sa ani nga episode ang may tungod sa pag-manage sa ato ang mga waste. In that way, we can think globally but can act locally. Usa sa mga pamaagi nga pwedeng mapusla nato ang mga garden waste sama sa mga kamote tops ug uban pa nga mga sobra na diri sa atong garden. Magpatabang ta sa ato ang mga baboy nga mapapaspas ang pagdecompose niini aron nga ang waste na nga mao nga mga kamote tops ug uban pa mahimo siya nga fertilizer. Sama na lang niini atong buhaton karon. So ato makita nga imbis ato nang ilabay nga mga kamote tops atong gibahog sa ato ang baboy para mas madali pagyud ang pagdecompose niini ug mapuslan nga mahimong fertilizer pinaagi sa mamahimong manure niining mga baboy. Akong i-introduce gamay ang metod niining ato ang organic hog raising nga ani adinhi sa ato ang garden. Sa ilalom niining bed, kini nga bed is 1 meter ang kalomon niini paingon sa pinakailalom. Dayon ang naa aning bed morning mga rice hulls, sawdust ug uban pa nga mga malata nga available sa ato ang garden. So ang uban nga dili nila na makaon, musagol na lang dinhi sa ato ang bed and
mamahimong fertilizer. Atong hinumdumon nga ang sa baboy dili lang ta maginansya sa baboy. Apan maginansya pud ta, dubli ang atong ginansya kung ang waste na ang hisgutan nga mahimong fertilizer na pud nato sa atong mga prutas o sa atong mga tanom. Aside sa kamote tops, naapod ta diri mo ning insulin plant no. So okay, mga garden waste ra nato ni tanan sa ato ang mga garden. Samtang atong gi prune or gi trim ang ato ang mga tanom, mamahimong bahog na nato ni snack sa ato ang organic nga baboy. Usa mo tong giingon nato ganina nga walay useless nga butang. Atong miaging duha ka semana, mo na ni ang baril nga atong gitamnan sa lettuce. Dayon pwede na ako mag-harvest na ini, depende sa akong gikinahanglan. Pero karon ako lang sang unahog kuha ang mga nadaot nga mga dahon no. Dayon instead na ako na sa ning ilabay, ako na sa ning paningkamutan nga mapahimuslan. So daduna ko na siya karon dito sa ato ang mga manok, kay ting snack na karon sa ato ang mga manok. Aside anang ato ang lettuce, nasa ta diri makita nga pwede no nga mabahog nato sa ato ang mga manok sama na lang ini alugbati no. Dayon dili na mo mahurot, so with the help sa amo ang mga livestock pwede nga mapahimuslan pa nato siya instead nga ato siyang ilabay. If you have noticed, ang amo ang dalan dili na makita tungod kay nag-cover na ang ato ang arakis pintoy ug uban pa nga mga sagbot. So akong buhaton karon mag trim ko para makita ang atong dalan. Then ipakita na po dayon ako sa inyo asa paingon ang mga sagbot nga akong ma-cut from this portion. So usasad sa mga pamaagi nga kung saan nato nga atong mga sagbot, mga sili o uban pa sa atong garden, mahimuslan nato. Instead nga atong ilabay, instead nga atong sunugon, ato silang ibahog sa ato ang mga manok. Okay? So muna siya ato ang gisagbot kanina no nga gilabay. Pareha sa baboy, sa babuyan nato ganina, mao gyapon sa ilalom ni ini gikalot nato kini siya 1 meter gyapon ang kalawmon, dahil nato gyapon gipang butangan sa mga biodegradables. Dayon like this mahimo na gyapon ni sa ingon ani no. Mapinog-pinog kini, eventually mahimong potential nga fertilizer, organic fertilizer. Dahil ilalom ni ining ato ang poultry, gamay nga backyard nga poultry, mga aliwati pod ug mga beneficial microorganism. Sa adlaw, ang mga aliwati nato tuwa sa ilalom mutago kay naa sa taas ang mga manok. Sa pagkagabi mupuli ang aliwati, mangaon sa mga tae sa manok. So that's how we utilize sa tanan nga mga dili na magamit, mga basura nga mahimo nato mapagkakitaan o mahimong makatabang pa sa atong kinaiyahan. Usa sa importante kay nga pwede nato i-save nga kasagara kanato
nalimot sa pag-preserve niini o pag-save niini mao ang tubig sa ulan. So diri nga case atong imbis nga mag-cause og landslide nga tubig sa ulan atong gi-utilize, gi-save nato diri sa ato ang reservoir. Gibutangan nato siya og isda para magpatambok pod sa ato ang tubig. Mao ni ang paagi nga naunsa nga ang ato ang tubig nag-improve, no, nga pwede nato mahimo siyang aside sa pamunyag murag dala na fertilizer sa ato ang mga tanom, kay ang atong ginapakaon sa ato ang mga isda is gikan pod sa mga leftovers or mga waste nga gikan sa ato ang mga tanom sa garden. So kung tanaw nato, damage na ni siya, waste na ni siya, pero pwede nato siya mabahog sa isda. Okay? So muna ang waste na siya pero pwede nato mabahog sa isda. Ato makita nga aside sa nag-save ta sa tubig gikan sa ulan, atong gibutangan og isda para dili lamukon. Kay kasagara ka nato mahadlok kung mag-save og tubig atubangan sa balay kay mahadlok sa lamok. But here kung naay lamok, pwede kaunon sa ato ang mga isda. So atong nakita sad nga instead nga ilabay na nato nga mga waste gikan sa ato ang kitchen o sa ato ang mga tanom, atong gibahog. So makita nato ang isda, no, gikaon nila ang mga dili na siya pwede makaon sa tao ng mga vegetables. So karon ako na sad ipakita sa inyo ha nga unsaon ako pag harvest. So mo hindi sa karon ang atong tubig nga gikan sa atong reservoir kay ato man tong gipamalhan atong reservoir. If you have noticed, ang ato ang fish pond o reservoir nagproduce siya karon og mga fish manure. Kita ninyo, no? Kining mga fish manure automatically mag-mix ni sa atong tubig nga pwede nato ginabunyag. At the same time, pwede sa din nato sa i-remove karon, mahimo nato siyang organic fertilizer. Okay? Dahil ako ipakita karon sa inyo ha, ang atong outlet nga nakabutang sa diri, no? So ana lang siya. Dayon, kung gusto na ako sa palawman, idugang ko lang ni. So fish pond, reservoir, at the same time, urban container garden. Kasagaran po kanato ang atong mga prutas o bisag unsa nga mga kahoy nga naa sa ato ang garden, nagproduce gini sila mga sanga o mga dahon sama na lang niini. Then kasagaran pod usahay ato siyang sunugon, di ba? Diri malipay mi kung naa ni sila nga mga dahon kay dako kay ni sagtabang sa ato ang ecosystem. O karon ako siyang i-kolekta, no? Akong ipakita sa inyo karon unsaon ako ni akong mga nakolekta nga mga dahon.
ang atong gikolekta nga dahon sa ato ang tibuok nga garden, instead na atong gisunog, ang gibuhat nato is ato siyang gihimong mulch diri sa ato ang kilid sa fish pond. Ang kilid sa fish pond akong gihimuan og raised bed ug ako siyang gitamnan og luya. Dayon ang gibuhat day nato sa atong mga dahon, ato siyang gihimong natural nga mulch. Hisgutan nato gamay ang mulching. Ang function sa mulching is para walay lain nga sagbot nga magtubo o tanom nga magtubo except sa ato ang gusto nga magtubo. Okay? Ikaduha nga tumong sa mulching is para na ay kusog nga water holding capacity dinhi sa ilalom sa ato ang mga gitabon or gi-mulch. Dayon sa ting-init na naigo nga kabasaon ang ato ang mga yuta o enough nga magamit sa ato ang mga tanom nga tubig tungod kay naa may nag-hold, wala dali nagmala tungod ni atong mulch. At the same time kaning ato ang natural mulch sa pipila ka mga panahon mahimo sad kani siyang fertilizer. Okay, kita ninyo nga medyo lata-lata na ang uban. Okay, ana dayon dugang lang nga ma-share nako naa po tay ginatawag nga plastic mulch nga instead nga kaning dahon ang ato ang gamiton, gamiton nato ang mga plastics, any plastics like mga cellophane nga dark siya no nga color nga mga cellophane, trapal or tarpaulin or nagita gitawag og plastic molds pod. Pwede nato sa gamiton like this concept. Ang ako lang giganahan ani kay ang kining mga dahon pagkataod-taod mahimo siyang fertilizer. So tan-aw na to sa ilalom kung unsa ang naa sa sulod niining atong gimolds no. So natay luya. Ani ata karon nahimutang sa ato ang vermi bed diri sa Secret Garden. Ipakita nako sa inyo ang usasad sa mga pamaagi kung saon nga ang atong mga biodegradables or kato atong mga malata instead nga atong ilabay bisag asa ato isang mapahimuslan nga mahimong organic fertilizer binaagi ni ining vermicomposting. So tan-aw na to karon mo ni sa atong vermi bed no. Ang kaluagon niya 1 meter, ang iyang katason 5 meters, ang iyang kalawmon 1 foot. Ako kining gisiminto, apanda sa inyo ha, pwede ra nga magamit ta og trapal o bisag unsa nga makapurma ta adtong 1 by 3 or 1 by 5 nga 1 foot ang kalawmon. Dahil siguraduhon na to nga na-appear mi mga bahog sama niini tanan nga mga waste na to sa atong garden atong mabutang diri kay kung walay makaon ang ato ang mga aliwati manglayas ni sila. Dayon another is
ang atong vermi nga ginatawag nato nga night African crawler, ganahan gini sila magkaon kung ngit-ngit. So ani nga case, gihimo nako nga molds o ang tabon bali kani mga medyo uga-uga pa nga mga dahon. Tanaw nato sa ilalom kung kumusta ang ilahang activity dito sa sulod, kay samtang kita nangatulog nagtrabaho ning mga aliwati kanato. So 24 hours a day nagsigi sila panglata sa ato ang mga basura. Busa I encourage everybody nga kung pwede dili nato walaon ang mga aliwati, kay samtang kita nagpahulay ang mga aliwati nagtabang sa tua for 24 hours. Sila ato ang mga best friend para sa pag-maintain o pag-sustain sa ato ang ecosystem. So tanaw na to karon sila sa ilalom kung kumusta na sila ang ilahang pagtrabaho uban kanato. So tanaw na to sila. So mo na ilang activity sa ilalom, no? Lata na ang nasa. Okay. So nera ang example sa ato ang vermiworm, no? Mo ni siya ang night African crawler. Dayon napapuy uban nga mga ingon saman ini nga nagtabang og palata sa ato ang mga malata diri. Dayon naa sa tay mga beneficial microorganism nga nagtabang og lata gyapon samtang kita nagpahulay sa atong mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. So mao ni siya ang ginatawag nga vermicast. Nga ato lang kini siyang i-air dry, ato ning salaon atong i-air dry, dayon pwede na dai nato siya nga gamiton. May tungod sa vermicomposting, ato lang ni siyang tun-an sa sunod na nga panahon ang mga detalye niini. Naghatag lang ko gamay nga overview. So again, usa sa mga pamaagi nga matabangan ta unsaan nga mapuslan ang atong mga biodegradables o mga lata pinaagi sa ato ang tabang sa ato ang mga aliwati. Atong hinamdomon pod nga ang location sa ato ang vermibed adjacent or doon lang kini siya sa ato ang babuyan. Kay sa giingon na nako kanina nga ang tae sa ato ang mga baboy kung ungka na kini dili na kini init, pwede na nato siyang i-transfer diri sa ato ang vermibed para makaon na pod sa ato ang mga aliwati. Kung wala gid tay enough nga space sa atong mga tugkaran para mabuhian nato sa atong mga baboy, sa atong mga manok, sa atong mga aliwati, sa atong mga isdaan, usa sa mga pamaagi ang kining paghimo nato og waste composter. Ang waste composter makatabang ni siya sa problema nato sa mga kitchen waste nato sa atong mga panimalay. Ikaduha, makatabang ni siya sa problema nato sa atong pagpatambok o pagpa-healthy sa ato ang mga tanom sa atong mga tugkaran. O ikatulo, which is very important, is makatabang ni siya sa sustainability sa ato ang ecosystem. So tanaan nato karon unsa ang mga pamaagi kung unsaon kini siya paghimo. Ang mga materialis kung maghimo ta og waste composter,
Una, any recyclable nga naa sa faucet. Kani siya gikan ni sa amo ang MRF, buslot ti siya akong gitapakan diri sa ilalom. So diya sa inyo ha, pwede mga baril, balde, nga ato lang dayon siyang installan og faucet. Dahil ikaduha, natay tadtaran para atong mas matsapa ang ato ang mga kitchen waste. Of course, atong bulo or knife. Dayon ato ang mga kitchen waste, nagklase-klase nga mga kitchen waste, no? Natay panit sa saging, nga rich in potassium, natay mga legumes, natay mga kamatis, ug uban pa nga mga kitchen waste. So, mura na no ang ato ang mga materialis nga gikinahanglan. Naara gid tanan sa ato ang palibot. Dahil ang pinaka-importante nga materialis nga dili nato malimtan is kining ato ang mga concoctions or kato atong mga effective microorganism activated nga solusyon. Kaning IMAS mao ni siya ang mga mikrobyo nga mga buutan nga mao responsable nga magpa decompose ato ang mga kitchen waste. Ato lang ni siyang tun-an unya ang mahitungod sa pag-apply o pag-process niini. So ato na karong i-chop ang ato ang mga nagkalahi-lahi nga mga kitchen waste para dali siya malata. Ato siyang i-chop into smaller gagmay, no? Dahil humanin ato na din siyang isulod sa ato ang composter. So, this is rich in nitrogen, no? Ang ato ang mga leafy nga vegetables. Dayon napo dayon tay rich in potassium atong mga panit sa saging. Napo tay available nga material kani atong kamatis. So again, instead nga ato siyang ilabay, ato siyang pahimuslan, ato siyang himuon nga organic fertilizer. Siyempre, kung unsa ang naani nga mga kitchen waste, unsay mga nutrients nga naani nga kitchen waste, mao po ni ang makaon sa ato ang mga tanom. Ug siyempre, kung unsa ang naa sa atong mga tanom, mao pod ang makaon sa tao. Utro na ko, human na to ma-separate ang mga kitchen waste, ato na dayong gisulod or gigather ang mga kitchen waste diri sa ato ang waste composter. After ana, ato na dayon siyang mga bana-bana nato 1 kilogram na ni siya nga mga kitchen waste. Ato na dayon siyang kaveran sa ato ang available nga materialis sama niining vermicast o animal manure nga gi-sprayhan nato sa mga effective microorganism. So ato dayon sa kaveran.
Ana lang, basta lang makavira nato siya. Then after that, ato din siyang isprehan sa ato ang effective microorganism activated solution. Ang atong gina-spray again, naani siya mga beneficial microorganism nga mao'y responsible nga paspas ang pag-decompose o pag-produce og juice niining ato ang composter. Dayon, sa sulod sa 15 ka adlaw, ato ni siyang kavera nato nga dili sudlan sa mga ilaga or uban pa nga sa mga iring, no, ang ato ang waste composter. After ana, ato din ni siyang taguan sa cool dark place, kanang medyo ngit-ngit din, igo-igo lang temperatura nga ang kabugnaw, no, sa ato ang lugar, dili pud kay igang, dili pud kayo init, to allow the beneficial microorganism nga maghimo sa iyahang microbial activity diri. Dayon, after 15 days magproduce na ni siya og juice. Ato lang dayon siyang saluron, no? Ato lang siyang saluron, ana. Pagka humandayon, ang juice nga makuha nato, ato dayon siyang i-mix sa ato ang sa 1 ka litro nga tubig, i-mix dayon nato ang 100 ml aning ato ang juice, compost juice nga nakuha diri. I-mix nato again sa ato ang 1 ka litro nga tubig, mixingan nato siya og 100 ml nga compost juice. Okay, ana. So take note, ang ato ang tubig nga gamiton dapat wala siya chlorine. Kung gikan sa gripo, advisable ang gikan sa tubig ulan. Pero kung wala tay tubig ulan, pwede ang tubig gripo basta kay mga 72 hours na nga na-save na to ang tubig sa 1 ka container. Kay kung naay chlorine ang tubig, mamatay ang mga beneficial microorganism nga gikan niini ato ang composter. So, sunod ay ni ani, ang pag-apply day nato, ato lang ni siyang kining tubig nga na-mixa nato sa ato ang compost juice, ato na day ni siyang i-drench, no, ato siyang ihinubig. Siyang ihinubig sa kilid sa ato ang mga tanom, dili sa direct sa punuan. Ana lang. Makita nato ang atong waste nga na problemahan ta kung sa ilabay, na problemahan po atong mga garbage collector kung unsaon pagkolekta. At least natabangan nato ang ato ang community, tong society, pinaagi sa pag-process sa ato ang mga kitchen waste into an organic fertilizer using waste composter. So I would like to end up by saying na wala gyoy masayang nga mga butang kung atong i-connect ang atong lifestyle, atong i-connect ang atong mga huna-huna, atong kasing-kasing, atong mga kamot sa atong mahal nga kinaiyahan. So again, akong utrohon, atong waste mamanage nato kung kita mag-establish og zero waste garden at home. Mao na ginatawag nato nga urban gardening. Dayon, hopefully dili lang sa panahon nga naay COVID maghimo ta sa garden, but himo na tong inspiration nga from now on until the next generation ato ni siyang mapanunod nga kultura sa pagtipig sa ato ang kinaiyahan, pinaagi sa atong mabuhat sa atong mga tagsa-tagsa ka mga panimalay nga makatabang sa problema sa atong
kinatibuk-an nga kalibutan. And we're back! Pagkanindot din sa discussion ni Sir Juna, Mark, and Kim, no? Yes, tinuod guys, atong na-review ang mga gipangtudlo sa atong mga teachers atong elementary ug high school about recycling methods. Yes, naibawa na to nga dili tanang basura pwedeng ilabay. Labi na gyud ang mga gikan sa atong kusina kay pwede nato ning ma-process ug mahimong natural nga abono para sa atong mga garden. Kaya ang tubig nga gikan sa ulan, hinugasan sa isda, sagbot ug uban pa, naaday gamit dira sa atong uma. Up next, ang announcement sa ating tanong of the episode winner. Pagkahuman ani nga mga pahinumdum. We have available seedlings for free sama sa okra, string beans, pechay, squash ug kamatis nga dugang tanom para sa inyong mga garden. Sa mga interesado, bisita kami diri sa among buhatan sa ATI RTC 10 compound fronting BJMP Poblacion El Salvador City. Pwede pud mo motawag aning number nga naka-flash sa atong screen para sa dugang pangkasayuran. O kung basahon ang inyong gipangita, anapod kami diri sa among opisina o bisitaha ang amuang website nga naka-flash sa ato ang screen ug i-click kini nga icon. Naapod tay direct nga link nga nasa caption diri sa ato ang video stream sama ani. Help us improve this episode. Click the feedback link nga naa sa caption sa among video stream. Ug para sa karon lang naka-tune in aning among webinar, register mo sama ani nga link na nasa inyong mga screen nga naapod sa caption ani nga video stream. Aside sa atong webinar series, magtuon ta online of different courses sa agriculture and fisheries through our e-learning program. Visit our website at eextension.gov.ph/e-learning. You know what, Cass and Mark? Very competitive kayo atong mga estudyante last week. Imagine na, wala pa na human ang episode, nag-send na sila silang mga answers. Grabe. Pero again, gipili gid namo ang best of the best answers sa tanang nagpadala sa ilang mga tubag. O ang maswerteng nakadaog mao si Gemma Morante Biliguen. Ug mao kini ang tubag. Mga benefits nga atong makuha sa biopesticides. For protection and control of pests attacking to our plants. For preventive maintenance for the plants so that the attack of insect pests will be lessened. And also it contains essential nutrients that are extracted from the ingredients. Unsa pala ina to? So gidugang pa niya diri, assurance of a healthy plants because of no chemicals have been added to it. Ingredients are readily available because we are just using our leftover vegetables or fruits or wines and the likes. Save also our environment because instead of throwing our bottles anywhere, we can use that as for containers, or that means recycling the waste to make it beneficial. And gidugang pa po niya diri. And the most important of it is healthy plants promotes healthy lifestyle. Because of no chemicals added to it, all are indigenous ingredients that are available in our own homes. It encourages zero waste management because of recycling and using those wastage ingredients. Wow! Pagkanindot, pag-design siyang tubag podcast. So, Miss Gemma, deserving po kay ka makadaog ani ang mga prizes. Mauna, Miss Gemma, tawagan ka sa amo ang project officer nga si Miss Moisa Ninya Paglinawan para sa imo ang mga prizes. Once again, congratulations, Miss Gemma! I hope you would enjoy your prizes nga makuha ni mo pohon. So mga ka-agri friends, andam na ba mo sa ating tanong of the episode for episode 5?
Mao kini ang pangutana. Unsa ang waste composter ug para asa kini? Again, ang pangutana. Unsa ang waste composter ug para asa kini? Maong i-PM ka na mo ang inyong answer ug ang best nga answer mao ay makakuha ug makadaog ani ang ATI RTC10 promotional materials. At ang iyang announcement sa atong winner next week. But please don't forget to register para mahimo mo ang official participant ani nga webinar. Also like our Facebook page and share this video stream. And comment inyong pangalan para sa inyong attendance. Para sa inyong mga pangutana, comment down your questions kay amo nang tubagon unya. We also encourage you to share us your pictures nga nagapakita sa inyong application sa inyong mga natunan ani nga webinar series. Pinaagi lamang sa pag-post sa inyong mga FB account ug i-mention ang ATI Northern Mindanao with the following hashtags. #ATI Northern Mindanao, #ATI Learn. Up next, kauban yapon nato si Sir Jonah Bayag para ihatag kaninyo ang saktong pamaagi sa pag-harvest sa atong mga tanom. Tunan nato ang mga simple ug healthy recipes nga atong maluto gikan sa atong mga freshly harvested nga mga vegetables.